Sama sa kadaghanan, giatngan sa mga Sugbuano ng World TV premiere sa Voltes 5 Legacy nga gihimo kagabi. Mga viewers gikan sa lain-laing panggidaron nagkatapok aron atangan ang programa, ani ang report. Wala pa'y alas 8 sa gabi apan nag-atang na sa atubangan sa telebisyon kini mga taga-barangay Apas. Di mahulagway ang ilang excitement sa pagsugod sa Philippine live adaptation sa Voltes 5 Legacy. Nahugyaw sila dihang misugod na ang programa. Nabilib ang mga tumatanaw sa pilot episode nga matud pa taod-taod sab nila nga gipaabot nga mapagawas. Nindot ko siya pag-edit niya. Kanang dugay kay nahuman ng kuan after 3 years pa nakuha na human sa lida niya. Nindot kay sa una kay lahi pa graphics na ng HD ba. Nakaron kay mas grabe magkuan. Sulit. Ha? Sulit. Sulit nga naman. Nindot man siya nga buhat nila. Sa laing balay nga among nabisita, nagkatapok sab ang miyembro sa Banayng APA, ilang borders ug bisan silingan aron mo tan-aw. Di kuno angayang palabyon ang unang episode aron mas masabtan ang istorya. Ug dihang nag-vote ina ang mga bida, mas mitutok pa sila. Natapos ang programa nga misaad sila nga atangan na gyud kini matag gabi. Buta nga gihulagway sab sa ka-residente nga ning higayuna makapabilib gyud ang produkto ug talento sa mga Pinoy. Nindot siya, maka-remember, maka-relate po ka. Oh. Bata pa ka matanaw ko sa. Yes, sa una, tatawan ko sa Voltes 5. Bata pa ko. Muna makakuan ko sa iyang sounds po niya ba, nga kato iyang sound effect niya. Murag makuan ko, ma-remember na, ma-recall na ko ang kuan na ko, childhood na ko. Worth the wait kay grabe good world premiere good gipangatawanan good sa GMA labi na sa tong Voltes 5 Legacy nga team. Grabe ka world class. Labi ng animation, ang casting, nice kay siya. It's inclusive, pampamilya, pwede sa babae, pwede sa bata, pwede sa LGBT like me. It's very inclusive, so you really have to watch. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.